Ayaw ko, anak. Grabe, Dudong. Sexy. Hi, Dong. Ina nga. Nayahay ang mudaw ganiro na dong. Diri, diri. Diri, tanaw, diri. Saan na, Dong? Ha? Ay, grabe. Sexy na. Paso, Dong. Saan kita pagpaso, Dong? Ito. Mga magdalag pala. Ngisi. Diri, gikan. Ha. Wow. Aman imo ana, prinsip. Oh, dire kinsa man ang last? Oh, dayon dire. Hinday. Ya kana? Ano mo do kaga? Pagana prinsip. Warm up ge. Oh. Warm up ge. Okay. Yat din dong taman 20. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10, Sumpay 11 ge. 11, 12, 8, 9. Ay, mabuhay ka ni Mudong. Balik-balik. Hindi kita mahuman. Una. Ana nya. Kamay mabot. Na. Kamay punula. Na patay. Karon kabalo sa kuninyo. Ayan. Sige. Nana, sige. Sige. Okay. Saan man ni day? Saan man mo ni pagkuan kat? Saan man ni pagkat? Dunol ni. Sige, na si Prinsipe tong una. Oh, si prinsipo na. Ge. Ang kamot. Tabang igdot dito dong. Ato man di mag-ana sa maghawid ana. Dili oy, ana na o. Oh, ana diri butang diri. Ana ang kap. Dito ka pikas mo. Ha? Dili ka na mo biyan. Sige. Sige. Iba pa ba? Taro nga, day. Yan na. O, kanage. Sunod na yun. Mon, sige Mon, ikaw Mon. Yan na. Wala pa man. Wala pa man. Namsa makasipoy. Dugay kayo, hay kita lang. Kaya dire. Ano yung usos na? Ay, sa mo. Ana, sip, ana. Oh. Gusto ko nang bumita. Ay, magiste. Sabang ba? May day. Ari mon oy. Mon. Ansa maka? Taro. Mana? Oh, kanta na. Gusto ko na. Hala oy. Bakit ako magkantay? Dalag tayo, day. Alam mo na. Di ba? Nag-isip pa ako ang Aman. ko pag kung gipakaon ng tawa.